Mapasalamaton ang usa ka estudyanteng natabangan sa security personnel sa Cebu North Bus Terminal nga mauli ang nawa niyang cellphone niadtong Sabado sa buntag. Ani ang detalye. Sa CCTV sa Cebu North Bus Terminal, makita ang pagsakay sa 21 anyos nga estudyante nga si Lordilyn Ponce sa usa ka taxi pasado alas 11 sa buntag niadtong Sabado. Matod ni Lordilyn, magpadaon ta siya og pocket bike alang sa iyang pag-umangkon didto sa Medellin ug ipasakay unta niya kini sa Ceres bus. Apan gisultian siya sa Ceres bus driver nga adto kini ipaagi sa ilang buhatan sa North Reclamation Area kay didto usab siya mahatagan sa waybill. Busa ni sakay siya og taxi uban sa iyang higala, dala ang pocket bike apan wa siya makabantay nga natagak na diay sa karsada ang iyang cellphone. Pipila ka gutlo makita sa CCTV kining usa ka lalaki nga nilabang sa karsada ug gipunit ang natagak nga cellphone ni Lordilyn ug dayon nihapit sa usa ka concrete wall nga daw nangihi. Diha na nakabantay si Lordilyn nga nawa na ang iyang cellphone dihang miabot na siya sa opisina sa Ceres bus. Misakay siya og balik sa taxi aron mobalik sa Cebu North Bus Terminal. Itawagan na sa nila akong number. Kabila sila ka miss call, mga kuan guro, kanapo guro, then pagla sila nga tawag, dili na siya makontak. O then, kuan, kanang kulba na jud kay ko atumong kay sa akong phone good kay naatanan importante good. Pinaagi sa abag sa mga Blue Guards ug sa police personnel sa Cebu Provincial Police Office nga nadistino sa Naasoy Bus Terminal na subay nila ang identity sa nakapunit sa cellphone base sa kuha sa CCTV. Kay wala didto niadtong higayuna ang naasoy lalaki kinsa gikatahong usa sa mga ambulant vendors sa lapit, giduol nila ang mga kaubang ambulant vendors. Among gi-advisean nga adto didto tawhana ug naaba niya karon kay na ning rason siya nga ning konseng tubig nag-refill. So mo to gi ni Sir Caparas gi paadto na mo siya ipakuha ang cellphone ug ipabalik. Grabe kay akong pasalamat ninyo sir nga kanang natabangan jud ko ninyo nga kanang na balik jud akong phone sa ako kay grabe sa jud di ka importante sa ako Then usa pa sad makasab-an jud ko ma'am kay kanang mao na jud ni akong kuan ba kanang gamit. As per order mo na ni GovPAM as chairman sa Terminal Transport Task Force nga ang directives good is assist passengers there is a terminal especially in security, comfort and convenience. Matod sa manager sa Cebu North Bus Terminal, sukad Enero 20 ning tuiga hangtod niadtong Sabado August 22, 26 na ka mga individual nga nawadan og cellphone, pitaka, luggage ug bag ug mga document ang ilang natabangang malukit. Usa sa ilang natabangan sa nakalabayng mga buwan ang magtiayong senior citizen kansang bag na uli. North Bus Terminal na nabalik akong bag nga walay kulang, na akong cellphone, na akong wallet, importante akong ID. And thank you. Thank you kaayo kay kanang natawagan na yun nila. Dako ta magsalig sa atong mga security personnel diri kay it's my priority good nga security good considering open space pa atong terminal. Uban ni Marlon Malgazo, Lou and Merondina. Balitang Bisdak.